Naglilihi na ba si ako? Alas na. Dalian kang ka? Hi guys, good morning o happy Sunday. Namahawtan ninyo. Agang pamahaw. Isa ka buok kamuti o isa kahiwang karlan. Nilagang itlog o gamay nga adobo. Ipulan ako magsigi og kuan, rice. Mausal natin pamahaw ron. Yan na yun. Ano? Gamot nila. Bitaw guys. Makapulpud ag kanang rice labi na og kana mamong rice na ni guys kanang nay pink rice. Puwa din na si Jan pagaling naman mo nang mura nag-pink. Hindi ko kadyo ganahan. O kanang pink rice. Ganahan di ko na itong puti. Mamalagay ang gipalit kay sinanay. Taas mag-kolesterol. Kung malagi ko no, basta ka na ko nung red or pink rice, list ko no na og kolesterol sa mga nang may mong gamit na rin sa bahay. Hindi si Aliana. Namuot na kong Aliana kay ningin si Diyan nga. Di na ko si Diyan mukaon sa amalaging pink rice. Naniwang na ko lang si Diyan. Malap yun, ma. Mga to, hanggi palitan. 2 ka kilong puti nga bugas. Ano na din na. Kay nagniwang na ko si Jan, reklamo si Jan, nagniwang na ko ma. Wala si Jan mangay sa pink rice. Hindi na. Kung na magkamuti, hindi ka gana sa pink rice. 3 hours later. Nanguha di ko kuan guys, kanang nay udlot sa batong. Na may daghan na ring batong di tanim ni sang ijaan sa kay algana magwa na siya bunga. Wala bungag batong pero daghan si og talbos. So karon hanang ko ag talbos. Dapat siya. Ayan, kadig talbos guys. Ay, wood. Ay, barok na. Wood. Sana sila, bye. Dari na ta. Kim. Bye. Uy, bye ba.
Kaya guys, ang kinuhang talbos sa batong. Sa batong. Love you tayo sa. Love you tayo. Imbis kay magluto na ko guys. Wa man dahil sa isa nakapalit og luya. Ngari na lamang ko sa mong silingan. Kay maligyan pa rin sila luya. Hindi ko ganaan og maglaga ko og luya. Sa kapuyan magkukumadtos bariyo. Masuway ko dari sa mo ang udyuan. Kasi makapalit ko og gamay luya. Ay, ararabang inita. Yan! Dali sa kugpajong yan, be. Arang inita mo yan. Adyo na laman. Adyo na laman yan. Bahala. Tagsarbe to ta mainitan. Bukad mag-init og kalit. Was ay sa mo palit og luya kay naidaghang kanabitang duwaw, turmeric. Abi siguro ni og kwanto kanang luya to. Yangat ko. Ano ba kaniro? Ayo! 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 Uy! Nasang mimong? Nasang mimong? Palig diyang luya? Palit ako, be? Ing na la. Ing na. Ing na ba? Nga mo pahit kog luya. Gamay ra. Nakaluya nung? O di ara ba di o? Bawa man. Magsabaw ka rin baboy. Diyo may luya. Wa naman po dari na. Panakit mo ka. Oh. Pila man ni? Pero, Pila ni? Uy, pila ni ba? ayan naman. Ano ko? Arang nami alagi ko ang saging. Ate Jinaya, ay mo ng saging? Ida. Sana all. Lami ka do. Kuya, nangibog na ba ni? Ha? Nangibog ko no ko. Nangibog na ba? Tagay kita kasi. Oy. Salamat nong. Diyan nakadadyog ko. Nakaluwas ko. Mau na kay di man na magluya. Bitaw guys. Ano lagi magsalig na tagpalit. A few moments later. Dahil sa mong kamudyo guys, basin natin nga mo. Sige ra gid miglutog sinabaw. Kasagaran, nga dyan na mong lutoon dari. Kaya, mga piganahas mga tiguwang. Nga na nga. No choice. Nidya, pasensya na day mo sa mga video. Nanaragod yung taong kusod sa bay. Hindi manglimpyo, manglaba, hindi manglaba, magluto. Para din yung papel dari guys. Nidya, ading sa gulan ukuan, dahon sa batong. Talbos ng sitaw, pwede man isagol sa nilaga. Marabing initang panahon. Hala, bukaw na gawang.
Buka na jadi ay ang nilaga. Ganahan ninta ko magkuhan guys ba magsinigang, pork sinigang. Galing guys si tatay kay di man ganahan og aslum. Diyak kung magluto ko ng pagkog-aho. Na. Kuan na kanang nay hago na. Ako ra pay magluto. Ako ra pay mukaon. Ano yan eh? Asa man na eh? Umutusan ito. Naligo ko kay grabe inita. Bukan begini. Ha? Bukan begini. Ako kasi ko ganahan maglaga og way luya. Kay ang hitan ko. Mananam na dyan tagluya, uy. Kay importante ng luya. Halyan na! Lakaw nga rin. Nakaisa ni mama. Nakaisa. Mapa ka maligo. Andiyan na pa yung pakpak. Dapat wala ba rin, oh. Lakbay ma. Maligo na. Ngay. Alas 11 na laman. Ano pa dyan ka kaligo? Siguro na. Maligo na. Magdungan ta. Andiyan guys, sasaning lutuon kay agahang karne nga. Di pa bukaw. Okay na to. Ano, kung si 20 na ba? Alas 11:20 naman din ko na. A few moments later. So guys, may natin ang pork nilaga with talbos ng sitaw. Saka may pitsay. Magpalaway ko for today's video. Bitaw guys, kisay naglihi diha. Bitaw guys, huway lingaw nga ang taning mangga. Harap humuta. Magpalaway ta karon. Ito guys, way lingaw. Way lingaw ring dapita. Magpalaway ko sa maglaway lang. Ang sausawan kay kuan. Kananay say nga na tuyo. Alas na. Dali yan, kangka. Kangka. Kinamihan. Kalami. Alay. Yame.
Roy, walang tawa? Danay, kang kay? Naglilihi na ba si ako? Kamot sa mangga. Magpalaway sa ako karon. Ito guys. Wadyo ko lingaw. Karon mga panahon na. Nilahay ko dire. Hello. Is mana man hulinis. Kuya sina. A few moments later. Hi guys, nadong hapon. Hindi amin namubo mi. Namubo mi sa mga pananam. Tara to ang gagaw do ha. Bujag ka adyo agamo ang okra. Yara guys ya. Kuan tutong isa na trigger pud to. Bato. Dara makakisagahangin. Hey guys, kasi ganahan mo kag ngani na arosip. Yung palit isa-isa dani ganina. Inja, karon pa na nahagitimpla. Arosip. Inja, karon pa ni hapon nga na ko maglutog sudan kay amorang i-repeat agamong sudan sa paniud to. Napa magwi nasalin sa mo ang pork nilaga. Wala ko nagluto. Kadi kasi ginano kanan eh. Amin ni si guys na wala man na si gibabad sa suka. Kay mo kuan si mo kapus sa nganda na. Mukajub. Ganan ko nga niya. Mas ganahan ko nga niya sa katong isa. Ang nga si sanay. Gusto, di ko ganahan itong gusto. Mali nga ako adi magkaon guys, baka maglagot to. Love you. Hi guys. Ang labaday ko. Nada ko labunan, nandiyan na kanahan ako ugma. Kasi yan mali ay. Ang laba ko ng daan. Malabi, ma. Ay. Gabi na usap. Palabang tagkuan. Gatas. Gusto ko makatug ko largo. Ikaw yan, mudug ka na yan.
Mau makalimutan ha? Nagulmi kay si Manang Hilin. Na hospital na po. Na-admit sa Galyaris. Nag-uls nanay. Ano na? Atas man. Malabi ma. Ay, sadya. Ay. Matugog sa juron kay Juan. Sa pa baron, gas na naman. Naglaba mong good ko. Kailangan na ako nga. Magipit na po ko. Malabi ma. Kamusta ka na tata? Init ang magagatas. Uy, isang liha. Kalanawa ko ba isang mitan ah? Ano? Isang mitan ah. Ma. Bantay yung tanong po kag love story ha. Bad na ma. Bad. Bebe. May usagan sa Mutagas mama be isang mitan ah be. Karima. Ah. Karima. Be. Mutan ako ilsa. Adyo pamutbutan isang mitan ha. Di mabut-but ma. Kay bad na mutbut. Aming mitan na din eh. Onek? Bad na ba ng mamutbut ha? Mutubos sinod ha? Bad na ma. Bad. Dapat di ka mamutbut. Di mabut ma. Kaya nasukos Papa Jesus ha? Mabut-but. Di. Ang ganyan di ka matagal itong love story ha? Di mo tanaw ma. Mm. Ma, saan ma? Kailangan ka kami. Kailangan mga bright na. Ang kana, letter A. Lain, teoras lain. Kanang buhay mo tanawunan, pero ano ka? Nag-iubo ko na yun. naman. Kamay? Imong go lang gitujo. Sama? Imong lang gitujo. Kau dada nagarinula ko na sa taas ka. Sama? Kaya na magdudaan nagarinula kay para ihi. Ako. Malabi ma. Karang nay kapuyan naman naog. Nanang, Ano na ka nagbakod mo? murag karaang tao magdagarinula. Ang lalo mo kaibangan. Dahil sa nula. Mabibi pa ko sa una ma. Sa una, bibi, karon di na. Bibi pa maderon. Malabi ma. Papari di ay niabot na sa Manila, gabi pa. Ano sa Gabi pa sa Las G's, niabot dyan. Ganyan pa sa buntag nagpalood, kontak na. Ano tayo? ano niya sa puma? Ang ida po man, yun naman, mainom ka na ni. Di ma. Ang ida po man, yung bad day na, bad na pa naman nga na. Bad na ma. Bad. Na, kay matog na ta. Para ito yung video guys, karong adlaw. Malabi ma. Nagang salamat sa mga waipuas nga nagsigig subaybay sa ang daily vlog. Naghang salamat to din you guys. Unja. Ugman apod puhon. Lunes. Lain na pong adlaw. Sa panikay-sikay. Daligday. Ayan na babay sa mga guys. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Malabi ma.